ang kahulugan sa imong damgo. Ang Philippine Indigenous People Rights Act of 1987 nagdasig sa mga katutubo pagpahibalik sa atong kultura nga nawala tungod sa kolonyalismo. Kini ang gibasihan ning atong mga matagabii nga tulumanon, ang kahulugan sa imong damgo. Sa bagong kapanahunan, ang mga damgo adunay bagong kahinungdanon sa kultura. Sa taga-Kasadpan, sa Sigmund Freud, jugo ang ilang mga sumusunod sa pagduki-duki sa mga psychoanalytic sa personalidad sa tao. Misabot nga ang mga damgo pagpadayag sa kahimtang sa psyche. Isip produkto sa eternal nga kinabuhi sa tao, inay mga mensahe gikan sa gawas nga tinubdan. Kung ikaw magdamgo nga usa ka langgam, agila naglupad pa taas tungod sa imuhang uluhan, kini nagahulugan nga ang imong taas nga ambisyon maisugon nga imong ipaningkamot aron kini matuman, ug usab imong makabot ang imong mga pangandoy. Unsay buhaton aron makita nga ang gimensahe sa agila? Ang imong ambisyon kinahanglan diha manukad sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Lanuha og lihuka ang imong ambisyon, himuha nga ma-enjoy ka sa imong ambisyon. Ayaw putla ang relasyon sa mga tao nga makatabang kanimo.